Guys, gimingaw jud ko kayo sa inyo ha guys. Salamat kayo sa Ginoo nga naanap ko karon ni balik ko after 3 years. Kadugay na ba di ay nako nga wala naka-vlog diri nga channel. So kumusta naman mo? Na ako'y update sa inyo ha. So napunitan ko year 2020 guys. Unya after 3 weeks nga naka-recover na ko nang laag bisa ako ang bana kay para makalimot sa amo ang mapait nga kaagi nga napunitan mi after 10 years of trying. So mauna nga naglupad-lupad mi nganhi guys. Magical kaayo ang ang feelings namo duha sa akong bana. First time namo ning sakay og tourist plane nga naglibot-libot aning magical nga bato diri sa Australia. Unya naadjay nagsulsul sa ako ang kinahanglan gid mi nga naadjay mahitabo adtong gabi una. Human na lupad-lupad. Ako yung giingnan akong bana nga, sige na lagi, magdug lagi ta. Kay mauna gyud ni, naana mo abot sa atua. Kay gusto lagi na ako nga ipabutang na lagi ang tent. Kay dito mi sa tent. Unya, kay ganahan man lagi magtanaw ra og kanang mga stars. So muna nga ako yung gipugos nga mag-tent na lagi gid mi. So pag human na maglupad-lupad guys, nagmaon na gyud tayo to guys. Mao na nang naong namo guys. Og niburos na rin ko guys. Tanawal ko na. Unya, nagpa-hospital ko guys. Kay habang nagburos ko guys, nagtrabaho gihapon ko. Unya, kadtong nandos nga akong gitrabahoan guys. Ambot guys, grabe kainit. Unya, daghay trabaho guys. Syempre, narbaho gyud ta. So, trabaho gyud ta. Biharag bulos pa ka, bulos. So, muna nga, sige dyan ko ka-hospital ato guys. Pero niburos na ko guys. Siguro diri ang mga 2 months na ni guys. So, amping gyud sa atong lawas guys kay na bawo na lang. Unya kani diri guys, niundang na ko aning trabaho guys. Unya nagpahayahay na lang ko sa balay kay gusto na ako nga padakuon gyud ning akong tiyan. Ang akong anak, gusto gyud nako nga mabuhi siya sa kalibutan nga dili siya mapunit kay ang napunitan man ko guys. Napunitan ko tungod adto laging trabaho So, pagka outro buros, ato ana. Mao na gid ni siya guys. Okay? Dako na kaayo guys. Naana ni siya sa 31 weeks, mangguro guys. Dako kayo akong anak guys, buyag. Unya guys, ang akong amiga nga si Juliana nag-sponsor dahil siya pa baby shower sa ako guys. Grabe na ako ka-grateful gid kaayo sa iya guys. As in, bibo kaayo, joyful kaayo nga moment. So thank you so much Juliana. Unya, pagkahuman adto mga 38 weeks naman siguro ko ani, ni ana na akong mama nga magluto daw ko daan og kaning bulalo or mga bisan unsa nga mga kanon nga pagatas. Kay para kung na ako sa ospital na ana dayon ko'y makaon. So mao ni dayon guys akong giluto guys. Ha, mga unsa man ni 39 weeks na di ay 39 weeks na ko diri guys. Oh my gosh guys. O tan-awa lami kay akong giluto guys unya dagha. So nakagawa tayo ng 6 na pack. Tapos ito kakainin ko bukas or mga 3 araw yan. So guys, it's been 18 hours na pala since yung first show na naganap. So 18 hours na po. Wala, mild contraction lang. So nakapaghapunan na rin ako. So I think I'll stay up for another hour. Tapos matutulog na. Ayan guys, nakaligo na tayo. At hindi ako mag-breakfast or kakain ng solid food. Since medyo busog pa naman. Tubig lang ako ng tubig. At mayroon akong ginger tea. Kasi sunod-sunod na rin yung mild contractions ko. Tapos pag nagko-contraction ako, sinasabayan ko ng Eredin. Kasi para bumaba si baby.
Ayan, nagko-contract na naman. So, parang ano lang, mild cramps. Ganun. Okay. Tapos, humihinga ako ng malalim pag masakit. Ganyan. Tapos, umiiri. Ayun lang ginagawa ko ngayon. Mag-iinom lang ako ng ginger tea. Sana, lalabas yung mga lamig sa katawan. Ito po, ganyan. Para bumaba yung baby. Guys, nagawas na akong panubigon. Unang buto. 3 beses na paglabas ng water na malalaki. Yung tiyan ko feeling magaan. Magaan na siya. Okay. Let's see. Cut. Go for it, honey. Yep. Yes, congratulations. Thank you. Look at that. Go on, little champion, get on there. Good baby, good baby. Oh, nearly there. So, is there anything is the milk secreting from your nipples? So it'll be colostrum at this stage. What's that? Colostrum's like the first milk, so it's really thick, so they only get a tiny little bit of it. Little nose is trying to sniff. Come on, mate. Up you go. So, is there a smell that comes out of the nipple that baby will recognise and go for? Yeah, so they can smell mum, so that's what they're smelling at the moment. Okay. Wow, mum. You a little bit tired too, little one, are you? Yeah. She's strong. What's she sucking? Wow, strong baby. Really? Really? Oh, Look at that. Oh my goodness. There you go. Did it, Mama? Well, thanks for your help for that. Wow. Amazing. Do you want to see the water? Chances of
Oh my God, buutan gid kayo ang Ginoo guys. So after 10 years na anak ko'y anak. Nya, buyag kayo siya guys. Dako kayo siya. 4 kilos siya buyag. Unyak buutan kayo ang mga midwife. Although 11 hours and half ko nag-labor, sakit kaayo. Pero worth it kayo siya guys. Unya akong bana, lipay kayo siya. Pinangga kayo niya ang among anak. Tanawa ra gud na first time nga giheld. Although gibiya-biyaan mi sa akong bana dinhi sa ospital kay atimanon po daw niya ang balay, atimanon po daw niya mi. Pero I prefer nga dapat wala siya ni biya sa amoa, pero okay ra guys kay nakulbaan pud siya no, nakulbaan pud siya kay pagbati na ako 11 hours sakit pud sa iyaha daw. So muna nga nag-relax lang siguro siya sa balay. Unya, ibalik na siya. Unya, pagkahuman adto gabi, iadto, pagkabuntag na, padidi na pugkos akong anak, lipay ko, anak, nya, daghan kayo kog eye bags, 5 ka buok. Pagkaadto, nanguli na dayon mi guys. So, one night, tradyog ko dito sa hospital og diri sa Australia guys, bless kaayo kay libre ang ospital. Kung wala kay Medicare, mga 2,000 ka pin per night, so 4,000 to dollars. So ang $4,000 siguro nasa mag-aapit 100,000 pesos. Pero libre siya guys diri sa Australia. Unsa pa man, nanguli nami sa balay guys. Nami sa balay, pasensya na mo sa footage nga, nagkaunsa-unsa na. So, akong anak guys, buyag, hastang dakua. Unya pula, kaayo siya. Pero buyag pula, kaayo nga bata. Yes. So kuyaw kayo ning among balay guys kay pataas man gyud among kwarto, so wala pa gali 2 days wa na nagsaka na ko tikang-tikang na ko aning mga hagdanan. Pero okay ra jud guys, okay ra, as in healthy ang ako ang pagpanganak buyag. Wait. Wait. I'll take it. Fans on. Fans on. Look at you, little pink face. Yeah, open up. Yeah, let it breathe. I'll turn the fans on. Oh, welcome home. This is so much better. Well done. I love you. The both of you. So guys, mooto ang ako ang kanang istorya sa ako ang pagburos, unya nanganak na dayon kong Christine, unya sa ospital, kanang after 4 hours, nagcuddle gyud mi sa ako ang anak, 4 hours gikan sa pagpanganak, gibutang gid nila si Christine sa akong dughan, gipatutoy, unya immunize ang bata, tapos gibalik na po nila sa ako. After 4 hours, gusto na nila nga ipabarog ko, ipabalhin ko dito sa pikas nga kwarto sa ward yun nga among istehan. Guys, luya pa kayo ako ang tiil no, pero gipabarog jud ko nila, ako'y gipapush sa bata, gibutang man siya og kanabitang mura bitag pram nga pang ospital, unsa ni tawag ana oy, unya gibutang dito, gipapush ko niya, nagpatabang na lang ko kay oy tabangi ko mo na nga, ang midwife na lang ang nagpush, unya ako naglakaw ko, unya di ba ingon sila nga pugson daw og kaligo, akong giingnan nga okay ra man ko, di ko maligo, wala sila namugos guys, wala sila namugos ang midwife, unya mura basta kay magbarog-barog lang daw ko. Nya pag abot dito sa ward, ang ako alang gika-upsetan kay ang nurse wala ni tabang sa ako na di ba mo ana sila nga ring the bell daw kay para kung naay problema kuan daw kanang tawag lang daw. So mao na ni akong anak.
Ay! Wala na akong anak. Nak na. Mag-booby time na. Booby time. Breastfeed mix man ni siya. So, akong ika-upsitan adto guys kay kanang tawag ko kay gusto lagi ko magpatabang magpa breast milk kay ang akong anak gibutang nila dito sa mura bitaw pram nga incubate nga dako bitaw wala siya gi-incubate pero mura lang ba kay the mirror man plastic usab to glass may tawag ana oy nya lisod kayo pagkuhaon guys kay lalom baya didto niya. Syempre ang ako ang bisong baguhay pagitahi unya akong tiyan kanang lawlaw hawal unsay tawag ana niya. Syempre nangurog pa akong tuhod nagluyap ako magpatabang ko ug kuha sa akong anak ibutang sa ako ang suso kay para magpadidi na nagreklamo ang nurse guys nagreklamo siya nga unsa man na daw ko baday ko'y maid sa balay nganong magpatabang man daw ko unsaon na lang inag-abot sa balay kahilakon ko nga kalagot muna nga wala na lang jud ko naning kamot jud ko day kamot ko nga kwaon ako akong anak niya balik na ako akong anak didto as in nagluhod ko sa katre niya kabot ang kadtong butanganan sa bata niya butang dito ang bata mo to nga it's not a good experience maura na nga mahinumduman ako although free gibayadan man gihapon sila sa taxpayer unya taxpayer ba ako for the last how many years diri so muna nga makalagot gihapon dapat dili to nag-attitude ang nurse niya pagkaman adto ang wala po na ako ganahin nga kuan kay gibiyaan ko sa akong bana pero karon nakasabot ko kay medyo nahadlok bitaw siya naguol siya so gusto siya mag-unwind di lahi-lahi ang tao guys so biyaan mi niya dito after pagpanganak kay para magatiman daw siya diri kay dili po daw siya makatulog dito sa hospital so muna ning kamot pud siya kanang hinlo diri sa balay nya recollect siguro niya iyang kaugalingon sa iyang nakita nga kalisod lisod kayo kuan labor na mo pud to pero pasalamat igapon ko pagka next day nanguli na dayon mi so mao na to guys salamat kayo sa pagtan-aw para pud makasayod pud mo ba nga nung nawala kog kalit nya mao ra to salamat kayo og giubo akong anak guys